Patay nang napalgan ang usa ka langyaw nga nag-sunbathing sa Baybayon sa Barangay Dumlog, Talisay City ni atong Biyernes sa hapon, Marso 15. Nailahan ang namatay pinaagi siyang ID nga si Mark Osborne, 56 anyos, ug usa ka American national nga taga New York, USA. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magpanwa nga sa gihimong pakisusi giingon inaanda na sa maong langyaw nga matag Biyernes sa hapon magpahayahay daplin sa dagat. Og sa miaging Biyernes, nag-order pa kining soft drinks sa tindahan doon sa Baybayon. Apan nabantayan na lang sa mga mulupyo alas 5 nitong Biyernes sa hapon. Wa na kini maglihok ug wa na usab magginhawa. Dali kini gitabang apan gideklarar na kining patay. Mato ni Magbanwa nga posibleng giatakis kasing-kasing ang langyaw. Girekomendar kini ipaubos sa autopsy. Wa inoy nakitang foul play ang kapulisan. Initially, ayun ba heart attack ba or kay makita man siyang itsura nga nanigas na ba ang muka.